Maayong gabi, mga higala ug mga igsuon, ani sa pita kini ang inyong atong programa sa TV Apolya Argumento, gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International sa RJ. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Actually, live kita karon sa tulo na to ka main social media sites: ang atong RJ Jorolan Sandro II TV Apolya Argumento page ug sa atong duha ka main YouTube channels, The Lay Catholic Apologists and Official and RJ Sandro II TV. Sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages: RJ Jorolan Sandro II TV Apolya Argumento page, Kuya Apologists TV page, and the RJ's Vlog 2022. Ug pwede sab mo mag-send din ha og Facebook stars. Ug sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, The Lay Catholic Apologists and Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologists TV, and the Barrio Kawayan Religious sa forum. Ug pwede sab mo mag-send din ha og super stickers, super chats, and the super thanks. And ayun, magpasalamat una ko before ko magpadayon sa atong mga igsoong mga Katoliko ang kanila nagtatabang, nagasuporta sa programa. Pinagyan na Sir Ronald Escaliar and family, Sir Romeo Nodion family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and the family, Sir Rene Keblat and family, Sir Dino Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tope Galiemet and family, Ma'am Berden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henriito Tubiel and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Joe Valencia and family, Sir Jopet Siana Morte and family, Sir Royal Sililaca and family, Sir King Baez and family, Sir Zaliman and family, Sir Ramil Yones and family, Sir Edmundo Esteban and family, Sir Raymond Bunhayag and family, ug sa tanan nga nagatabang, nagasuporta sa programa pagkahuman wala nagkapalit og silang mga pangalan. Daghan, daghan, daghan kayong salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kining ato ang program ana gihapon dinhi sa social media. Ug until now, nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang, suporta, kay lagi wala mi mahimo dinhi, mga sir ug mga ma'am, kung wala ang inyong tabang ug ang inyong suporta. Sa gustong motabang, sa gustong mosuporta, pwede ninyong ipadala inyong tabang, suporta pinaagi sa atong mga account numbers nga na sa mga screens kana nagadagan nga information, ug pwede sab mo mag-message sa atong page kung nga via remittance ang inyong pagpadala. Daghan, daghan, daghan kaayo nga salamat in advance. And pasensya na kaayo, mga sir, di ko makabasa sa inyong mga comments sa hinungdan nga yon ambot nganong dili, wala walay ni appear sa kuang kuan, walay ni appear sa kuang gitawag og comment section. So sorry kayo and ako alang ni i-review unya kung kinsa ni mga nag-comment sa ato ang gitawag og program, mga sir. Unya syempre kay di ko mga comment, so dili, dili gyud kayo magtaas ang ato ang kuan, ang ato ang tawag ini nga program, ngano man di man ko makabasa sa inyong tawag ini mga comments. And yon nga ato ang armadura, yun, armadura man, fundamental Seventh-day Adventist fundamental arguments kini. Ayaw mo ga yung katanggal lang anong kini ang cover, kay ato nang gituyo nga kini ang cover, ngano man kay para at least makabisado sa mga Katoliko ang nawong sa founder sa Seventh Day Adventist nya. Pagkaon mga tubag dato ni mobet ang likod is sa simbahan na sa Vatican. So ubot pasabot is gitubag nato ang ilang mga argumento pinaagi ni ining maong gitawag og dokumento, mga sir, ha. Okay, so available, pwede ko ninyo i-message kung actually naa siya bag-ong presyo eh. Ha, kay nihangyo ko kay daghan man gyud kaayo ni kuan, daghan man gyud kaayo nga ni, "Sir, pwede ba na mo ni mao na?" Mao to ako ang gihangyo to, ako ang giangkatan. So kaluoy sa Ginoo, so ni kuan siya, ni tawag anang ni unsa na kanang nihatag siya og pabor sa atoa ug sa mga mag-purchase. So ingon ana, mga sir ug mga ma'am. So pwede ko ninyo i-message after sa ato ang program. And since nga di ko makabasa sa inyong mga comments, mga sir, so dili gyud kaingon nga magdugay ning atong program. Actually, nako naa lang ko'y reaksyonan, mga sir. Kay kini niagi lang pud ni sa kuang gisend din ni sa ato group chat sa Lay Catholic Apologist. Nga pagkahuman na ay komento nga atong mga kauban sa LCA nga mo lagi nanghambog nga dili lagi daw mabungkag ang tawag kining Seventh Day Adventist. Pero sa dili pa ato nang paminawon ni iyahang tawag ining pamutbot, mga sir. Okay ha, sige, ato sa paminawon. Atake sa mga sulpot, mga higala, mga igsoon, dili gid sila kabungkag sa Seventh Day Adventist, nganuman mauni nga iglesia ang gitukod ni Ginoong Hesukristo. Wala nay lain. Imagine ninyo ha, pila kapundok ang nangatake sa Seventh Day Adventist. Ha? Gamay ra kaayong gasimba og Sabado. Imagine ninyo, wala ka one fourth sa nagsimbag Domingo. Sigig pangatake. Wa gyud kabungkag sa pagtulunan sa Seventh Day Adventist, nganuman dili sila kabungkag niini, higala, igsuon, kay mauni ang nagdala sa kamatuoran, mauni ang tinuod, mga higala, mga igsuon, mauni ang gitukod ni Ginoong Kristo. Mao na nga daghan kay nag-PM sa kuha nga undang na daw ko sigsig pangatake. Dili ni pangatake ako, higala, igsuon, kundili pagdipinsa lang sa doktrina, dipinsa lang ni ako sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, no? Muundang lang mi og pagpangatake pod, balo sa inyo ha kung muundang na pod mo pagpangatake sa amoa. Ana ra, no? Mao nang dili sila katumpag niini, mga igsuon, nganuman mauni ang tinuod nagdalas kamatuoran og kini nga iglesia mauni ang tinuod nga gitukod ni Ginoong Kristo. So pagka nindot sa iyang tawag ining gisulti, murag gyud pod og tinuod, mga sir ug mga ma'am. Gianggaan pa ta niya nga kuno mga sulpot daw kuno ang mga taki nang atake sa ila. So siyempre apil ng Simbahang Katoliko kay siyempre usa gud ta sa mga ni-critic ani nila. Pero dapat panipis-nipisan lang nato gamay ang atong nawong ba nga moingon ta nga ang Simbahang Katoliko sulpot, unya pagkahuman mas nauna pa sa inyo ang iglesia sigta. Kami na hinuon na sulpot. Di ba? Baliktad. Baliktad. Migawas ang Seventh-day Adventist Church ni adtong May 21, kung wala ko masayop, May 21, 1863. Ang Simbahang Katoliko naa na since 33 AD. Unya pagkahuman ang Simbahang Katoliko ni hinuon ang gitawag og sulpot. Kanang mga kauban nimo mga sulpot, ang mga igo gyud to sila kay pareho man mo. Tawag ining sulpot niya ang Seventh-day Adventist sumala pa sa tawag ining mga standard nga mga reference, resulta na sa pagka kana bitawng pagpamakak, pagkabakakon, pagkamini nga propeta o pagkamini nga gitawag og magsasangyaw ni William Miller. Mao bitaw ning giingon dinhi sa kuan, giingon dinhi sa tawag ining Larousse Disc Reference Encyclopedia. Kini kini nga book ang ato ang gamiton. Nindot man gud ni og kan yung tawag anang makagunit mo ini. Sige, ingon dinhi. In 1831, page 30, page 233. In 1831, the American Baptist minister William Miller targeted 1843 or 1844 for the second coming, and more than 100,000 people assembled for the event. Following the failure of Miller's prediction, a number of his previous supporters formed a group which became the Seventh-day Adventist Church with Ellen White as their prophet and also the founder. Di ba? O, unya pagkahuman moingon mo di mo sulpot. Naa ni dinhi nga tawag ini nga dokumento, mga sir. O di ba? O, ingon mo nga tawag ka ng dili mo sulpot kay tinuod mo nga iglesia na naman. Tawag ka nakaklaro na ana. So, klaro ni ang SDA gitawag og sulpot. Number 2, ingon pa niya gitukod daw sila ni Ginoong Kristo. O mao gihapon ang ato ang tawag ining gamiton, mga sir. Mao gihapon kini compiled references ni mga sir ha. Ato ang tawag ining basahon naa sa page 577 kining Milton's Encyclopedia of American Religion. Sa may giingon dinhi, mga sir, the Seventh-day Adventist Church is an evangelical Sabbatarian church whose teachings have been supplemented by insights drawn from the prophecies and vision of its founders or founder Ellen G. White, 1827 1915. Dali ra kaayo mo angkon ba nga si Kristo ang gatukod niya pagkahuman ang dokumento di gyud dapig ninyo. Gitukod lang mo Madam Elena. Gitukod lang mo ni Madam Ellen G. White niadtong May 21, 1863. Actually, upat man gud na sila. Same gihapon nga reference, mga sir ha. Ako ang tawag ining basahon kinsa man ning upat, o naa dinhi. Okay, naa dinhi ha, oh. Naa dinhi. Okay, founder Joseph Bates, James White, Ellen White, and J.N. Andrews. So mao ning tawag ining upat, no. Nya nganong gihinganlan man ni siya og kuan? Nganong gihinganlan man ni siya og Seventh-day Adventist kay ang usa sa mga founders si tawag ining Joseph Bates, grabeng influence kang kuan, na-influwensyahan siya ni Thomas, Pastor Thomas Tribble gikan sa Seventh-day Baptist Church. So buot pasabot, before the Seventh-day Adventist naa nay mga Sabbatarian Christians kuno after the 16th century. 'Di ba? Oh, so na naa nay nag-una ani nila, dili lang kay kini sila nagtuman-tuman sa adlong igpapahulay, naa nay nauna. Oh, so kung miingon sila nga sila lang ang tawag nagtuman, binutbut na. Binutbut na ngano man kay mismo gani sila wa sila magkasinabot bisag pare-pareho sila nagpahulay kuno sa gitawag og adlaw nga igpapahulay. So na-influence si Joseph Bates kang Thomas Tribble, unya kanang seventh day practice iyahan nang gi-propose, gi-offer niya didto sa kaubang tulo niya kag gitawag og mga founders, J.N. Andrews ug mag-asawa nga White, Mrs. White ug si Mr. White, oh, di ba? So karon gidawat nila na. So mao na ni adtong May 21, 1863 didto sa Battle Creek, Michigan, so nahitabo ang pagpangalan sa inyong pundok nga Seventh-day Adventist Church. Oh, ato ning basahon na pod. Same gihapon nga reference, compiled reference gihapon nato. Mga sir ug mga ma'am, mas maayo magud na nga atoa magyud ning kuan, atoa ning tawag ini nga basahon ang ilahang nga gitawag og ang standard reference kung baga ba kay mas nindot man gud na o ni aha niya. During the 1850s, Bates supported the development of a more formal church organization that culminated in 1863 with the formation of the Seventh-day Adventist Church. Ang atas ato ni October 22, 1844, like many other Mennonites, Bates sought meaning out of the great disappointment. During the spring of 1845, Bates accepted the seventh-day Sabbath after reading a pamphlet by Thomas Preble, Preble rather. Bates soon became known as the Apostle of the Sabbath and wrote several booklets on the topic. Unya siya mismo ang nagpresent sa gitawag og ilahang Elena White. Sila ang tawag ila nagpresent ana. So buot pasabot, according sa mga documents, kining Seventh-day Adventist dili niya ni Kristo. Ang magtutukod ini mga Amerikano. Oh, unya patuohon mi nimo sa inyong butbot. Layo na tinain ang inyong tawag ining pag angkon ang Seventh-day Adventist Church gitukod og mga Amerikano ug walay kalabutan kang Ginoong Kristo ug sa mga apostol. Sayon kaayo ang pag-claim. Dali lang kaayo ang pag-claim pero lisod kaayo ang pagpamatuod. Pamatud iuna nga tawag ining naa may connection kang Kristo. Dili lang kay mag-claim-claim lang nga wa kay gilatag or wa kay gihatag nga tawag ining ebidensya. So mao to ang iyahang third point. Ang ika-fourth point niya sa iyahang tawag ining gipamulong, ingon pa niya, kami ra man ang gasimba anang gitawag og Sabado. Feeling kay nila nga nagtuman daw kuno sila sa gitawag og sugo. Ang question, sakto ba na ang inyohang tawag ining pangunuhon na wrong gihapon? Ngano man kay kanang giingon din na nga Sabado dili na nag-refer sa name of the day kung dili nag-refer na sa event kung imuhang tan-awon ang biblical Sabbath. Nag-refer na sa event nga diin ang Kristo, ang tawag ining ang Ginoong Dios tagsugo kanila nga himuon ning balaan ning maong gitawag adlaw pinaagi sa pagsimba kanako. Mao bitaw nga ang Sabbath day, it is a Jewish day of worship. No, naa din ni atuan ang gitubag naa na sa chapter kaning kuan kining about di adlong ipapahulay. Naa na sa gitawag og chapter 13, chapter 14 and also the chapter 3 sa kini nga tawag ini nga libro. Okay. So dili na pwede kamo. And at the same time, kung imo ang tan-awon kining Sabbath or kanang giingon nyo nga Sabado sa Spanish, dili man gud pud na pwede ma-translate ang word nga Sabado or Sabbath into Saturday sa kalendaryo, no. No, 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 no. Kana magong Sabado na to karon nga Sabado, Spanish kuan man gud na, Lunes, Martes, Miyerkules, Spanish word man gud na. Dili man gud na sa tawag ini sa English Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, no, dili na mao. Bisan pa nga ang Sabado sa Spanish word nga Sabbath, sa Sabbath sa Hebrew, mat natunong aning pangalan nga Saturday, pero dili pwede ingnon nimo nga ang Sabado mao nang Saturday, no. Mali, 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 mali. So pag mingon tag biblical Sabado or the biblical Sabbath, mao na ang event nga kung diin ang mga Hudyo mipahulay sa adlawng ikapito nga kung diin ila nang gibalaan kay mao lagi na nga gi kuha sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto, Exodo chapter 30, 31 verse 14 to 16. Mo bitaw kung maghimo-himo sila og mga laing buhat gagawa sa pagsimba, patyon sila. Yon. So kining giingon din nga Sabado sa Old Testament, ang administrator ini mga Hudyo. Dili mga Seventh-day Adventist. Dili mga Seventh-day Adventist. Ang implementor aning Sabado ang mga Hudyo, dili ang Seventh-day Adventist. So buot ipasabot, kung tinuod ka nga Sabbath keeper, eh dapat magpailalom ka sa relihiyong Hudaismo, dili ka magpailalom anang pundok nga gitukod og mga Amerikano. Kay kung diha ka magpailalom sa gitukod og mga Amerikano, kanang sektaha nga imong gipasakupan, piki na. Piki na. Ngano man kay ang biblical Sabbath, kung imong tan-awon ang balaang kasulatan, imong susihon og sakto ang balaang kasulatan, ang biblical Sabbath gidumalahan sa mga Hudyo, dili sa Seventh-day Adventist. Mauna. So bisan pa magpahulay-pahulay mo sa adlong Sabado, bisan pa magpahulay-pahulay mo kanang giingon ninyong Sabat, ang Dios dili mahimuot ninyo kay una, wa mo nagpailalom sa otoridad nga kung diin gitagaan sa Dios og katungod nga mo implementar ni anang maong sugo, kay para kamo nga makatuman ni ana, makaingon sila, "O nituman," kay nagpailalom mo sa otoridad. Kinsa man ang authority nga mag-implement sa Sabbath? Ang mga Hudyo. Unsa ilang relihiyon? Judaism. Dili tawag ining Seventh Day Adventist. Diha pa lang palpak na, di ba? Naa gihapon na ato gihapon nang gi-explain dinhi nga libro. Mga sir og mga ma'am. So minsan lang gamay ra man mi. Kay again, gamay ra mo, piki man gud mo. Piki mo ba, piki? Oh, ngano man kay Americanized man mo, dili man mo katong sa mga Sabbath keeper nga nakasulat sa Balaang Kasulatan, no. Piki man mo, Americanized man ang inyo. Kay ang original nga Sabbath keeper, naa gihapon na sa tong libro. Ang original nga Sabbath keeper gipanguluhan og pari, kamo gipanguluhan mo pastoy. Diha pa lang wala na. Diha pa lang disgrasya na kumbaga. Disgrasya na. Diha pa lang hagbong na ang inyuhang tawag ining argumento. Dili na gyud na makabarog. Bisan pag mingon ka nga, "Ah, wala man mi nabungkag," pero actually, basta makaatubang mog mga tao or mga Katoliko nga nagtuon mahitungod sa Christian na doctrine and religion, ay madisgrasya gyud ang inyong rason. Mahimo gyud mong kingkoy. Parehaan ni ron, no? Mahimo man gyud mong kingkoy ani. Nga nagsige mo og tawag ana angkon-angkon ana nagkasulat sa Biblia niya, wa mo kalabutan. Di ba? Oo. Lastly, lastly, ang mga sir, pasensya na kaayo ha, dili ko makabasa sa inyo ang mga comments, mga sir, ha. Nga di umot nganong wala ni appear ni dinhi, mo na dali ko mahuman ron kay di man ko makabasa sa inyong mga comments. Comment lang, mga sir, and ako unya nang tawag ini nga basahon taod-taod. Di man gyud ako mabasa, pasensya na gyud kaayo. Okay, so before ko mag moadto sa last point, sa wala pa nakapag-follow sa ato mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages: RJ Horolan the Second TV Apolia Punto page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022, ug pwede sab mo mag-send din na og Facebook stars. Ug sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang atong mga channels: Dali Catholic Apologist International Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Ug pwede sab mo mag-send din na og super sticker, super chats, and super thanks. Ug sa mga Katoliko kung gusto mo tabang, pwede ninyong ipadala yung tabag suporta pinagi sa itong mga account numbers kung nakorda sa mga screens kung nagadagan nga information, og pwede sab mo mag-message sa atong page kung nga via remittance ang inyong pagpadala. Og daghan-daghan kang salamat in advance, and balik ko na ko after sa program kung gusto mag-avail ani. Limited lang ang ihang copies, mga sir, and na natin bagong presyo yon, sa makauna lang, mga sir, ha, kay dili pud ta mag pwede nga mag kuan ta mag publish ta og daghan ngayon ani nga mga copies. So sa mga swerte lang nga makakuha. 'Yon. Okay, sige. Balik ta, mga sir ug mga ma'am. Ingon pa niya, Dili man daw sila tawag ini nga malumpag. Oh, di wala mo tan-awa, daghan na kay mga nagtabang namo, dili mi tawag ini nga malumpag. So kung ang basis kay daghan kuno nagtabang, wa gyud bisan kinsa nga tawag ining na, nakalumpag sa inyo. Ang tinuod, ang Simbahang Katoliko kung i-compare sa inyo. Nga naman, kay ang Simbahang Katoliko gitabangan ninyo nga not less than 45,000 Christian denominations or kanang mga sects. Gitabangan ninyong Simbahang Katoliko. Unya nagsugod mog tabang gikan pa ni adtong 16th century hangtod karon. Lima kag 400 years nang gilabay, wa gihapon mo kabungkag Simbahang Katoliko. Nagtinabangay na gani mo, mag-usa na gani mo og kuan, mag-usa na gani mo basta na Simbahang Katoliko, mag-usa na gani mo og atake Simbahang Katoliko, pero nganong wa man gyud ninyo nabungkag? Ha? Nganong wala man gyud ninyo nabungkag? Ikaduha nga tawag ining punto, wa mo mga uwaw nga kung tinuod mo nga iya mo ni Ginoong Kristo, nganong ingon ana ra mo kadaghan? Ang balaang kasulatan, kung imong basahon, even sa first century AD, first, second, and third century AD, niabot sila milyon. Nya kamo ingon ana ra mo kadaghan. Wa mo pangkilati. Jesus, Ginoo ko taon. Oh, third point, third point. Oh, nganong wala man lagi mabungkag? Ngano man kay naay sambingay si Kristo. Nga naay sambingay ni Kristo. Paminawan ninyo ning sambingay ni sa Ginoo. Saint Matthew chapter 13 verse 24 hangtod sa 30. Sige, ingon din eh. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingarian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo og unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa diin man gikan ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon ko ra unya ang mga mangangani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig." Unsa may buot ipasabot niini, mga sir? Number one, mas nauna pagtisok ang trigo. Giunag tisok sa Dios ang trigo. Buot ipasabot, giunag tisok sa Dios ang iyang iglesia, kumbaga. Giunag tisok. So buot ipasabot, katong sagbot ulahi. Oho, ang Simbahang Katoliko nagsugod 33. Kamo niabot mo 1863. Kamo gyud ang sagbot. Kamo ang sagbot. Oh, kamo ang tawag ining sagbot. Ikaduha, ang nagtisok ninyo, ang nagpatubo ninyo, ang kaaway ni Kristo. Ngano man wala man mo sa lawas ni Kristo. Wala man mo nituman sa kabubut-on ni Kristo nga magpasakop sa iglesia nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Number 3, nganong naa pa mo karon? Kaingon ni Ginoong Kristo, pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon ko ra unya ang mga ngani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. So kung magpadayon ka ng pundok nimo nga gitukod og Amerikano, gitukod ni adtong Mayo 21, 1863, maapil ka sa unang pag-ibot pagkahuman bugkuson mo og ilabay mo didto sa kalayo sa impyerno. Kay instead of mutuo mo kang Kristo, diha man mo nituo sa mga Amerikano. Di ba? No. Instead of tawag ining diha mo nituo kang Kristo, nituo na hinuon mo sa mga bakakon nga mga, Ginoo ko ito purigaba. Nagpaila pod nga murag Kristo kay kuno pagtukod sa ng iglesia, kami na tinuod. Giangko ninyo itong 33 AD nga niboto lang mo ni atong 1863. Hashtag yung yabaga. Oh, lastly, ako na lang, ang Seventh-day Adventist nagdalag kamatuoran. Kung tinuod pa ang Seventh-day Adventist nagdala og kamatuoran, eh dapat naa mo sa 33 AD. Pero kung nawala man mo, di ba? Ingon sa balang kasulatan, 1 Timothy chapter 3 verse 15, ang giingon sa balang kasulatan nga ang simbahan ang haliging patukuranan sa kamatuoran. Kung kamo na Nagbitbit man ka mo og tawag ining kamaturan, asa mo pagka second century? Third, fourth, fifth, sixth, seven, eight, nine, 10. Ano nagbuto ang mga sa 19th century? Di na kamaturan yung gibitbit, kabut-butan. O nigamit man nig Biblia. Ang demonyo pud nigamit og Biblia. Mo na di mo gyud mo kalusot bisag unsaon. Di gyud mo kalusot bisag unsaon. Mo na nga kung sa kuan pa ba, di ta magpaalig-alig og sana ka ta magpa as if ta nga kitay tinuod, pero ang tinuod ana sulpot ra gyud ta. Di ba? Mao mapaalig-alig ako, tinuod ko. Kuman sulpot ra di ay. So, kung ako ba, moingon ko ba nga, oh, og tawag ini ako, tinuod ko niya na ako si Adventist, oh, nya pagkaman sulpot ra ta. Paita na, no. Ana ba, di ba? So ingon ana lang ang puntos eh. Di nimo pwede ingnon ang Simbahang Katoliko nga sulpot siya. Ngano man siya may una ninyo. Ug sumala sa bigay nga atong gibasa, ang mga sagbot nga diin gitisok sa kaaway sa Dios, ulahi gyud moabot. Mao nang inyo. Okay? Mo nang di ta pailad. Mga higalag, mga igsuon, mabitaw gituyo gyud nako ni og sulat niya atong gilatag ang mga argumento niining maong ato ang tawag ini nga basahon. Kay para mapadayag gyud nato nga kung sa kuan pa ba, mapadayag nato ang tinuod nga pagtulun-an nga iya sa Ginoo. Mabantayan nato kini mga bakakon nga mga magtutudlo, ilabi na ning Seventh-day Adventist. Mana magbantay ta kay para ba nagmaskara biya ni kuan, nagmaskara ni katarong, nagmaskara ni og pagtuman-tuman kuno sa sugo, nagmaskara ni nga tinuod kuno ni iglesia, pero ang tinuod ana bogus, fake. Nagsanga-sanga ang sungay ni ining mga tawana og dangdangon ang atong mga kalag padung sa impyerno kung magpadayon ning maong mga tawhana. So, yon atong gisudan ang atong program. Pasensya na kay mga sira nga wa ko di ko makabasa sa inyong mga comments kay ambot nganong di ko nganong wala ini appear sa kuang kuan sa kuang comment section, mga sir. Okay, sige, sige, sige. Ano lang muna. Ato magisudan atong program sa pag-ampo ato pagtapuson pinagi sa pag-ampo. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all not have recourse to thee, especially the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Again, sa mag-avail sa book, mga sir, pwede ko ninyo i-message, mga sir, ha? Okay, ug daghang kayong salamat. Sa ngalan sa Bug Prayers TV Pulya Punturgam nagipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International, sa mga kaubanan sa LCS ng mga Katoliko nagasubaybay, nagataban o suporta sa programa, kini inyong ubos nga alagad ug gisul sa pagtuong Katoliko, Sir RJ Seno, temporaryong manamilit yung mingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi tanan. Ave Maria, Viva Cristo.